Hala, kapay ko! Asa ko, bay? Mura mo! Ato doon ta! Tabi, buya, bumis ako doon. Ulat sa bay! Ay! Asa mga kanagyan eh? Araw naman tamo agi-agian ang galana ba niya? Anak ta dito, buli ko tabi ha? What? Sige bay, sige tala! Okay kayo. Hala, kaputi abay! Asa mga kanagyan eh? Para makita natin yung pagkaputi. Sige, ato ron ng hilid sa anga bay! Okay, agi-agi rata. Oh, sige, sige tala bay! Dito ka ba na? Ato ng tao na. Sige! Ala, kasinaw! Lame kayo. Hala, mga basto. Napatay ka ni bay! Nagkit ang ta! Bay! Isugit amon dati, kamon tulo. Na, isugit mo. Kinsa imong dati? Wadyo ko'y labot, basta isugit amon tulo. Kamo? Wadyo ko'y batasan. Ay, bayot! Ala, bayot! Ala, duha sila bayot! Waya!